Mayong adlaw mga kabisaya, niala pod kita sa atong panag-uban sa pipila ka mga minuto nga pagkat-on sa pulong sa Dios. Atong hatagan o pagtagad kining giingon sa John chapter 4 verse number 24. Nga nagkanayon dinhi, ang Dios usa ka espiritu. Og silang magsimba kaniya, kinahanglan nga magsimba kaniya diha sa espiritu og diha sa kamaturan. Kini nga bersikulo nagpresentar sa klasikal nga pahayag sa kinaiyahan sa Dios. Ingon nga espiritu. Kini nagpasabot nga ang Dios dili makita, nga sukuhay sa physical o material nga kinaiya sa tao. Ang hanay sa pulong niini nga hugpong nga mga pulong naghatag og gibug-aton sa pulong nga espiritu. Ang pahayag essentially determinado. Ang tao dili gayon makasabot sa dili makita nga Dios gawas kun iyang ipadayag ang iyang kaugalingon. Sama sa iyang gibuhat sa kasulatan ug sa pagkatao. Kini ang imahin nga gihimo kita usa ka espiritu nga nagpuyo sa usa ka balay o unod o kita adunay kalag. Kining atong kabubuton, ang unod mubalik sa abog. Ang Dios walay katapusan. Ang atong espiritu mabuhi sa kahangturan. Kini nga espiritu magdala og bag-ong langitong lawas alang sa atong pagpabilin sa langit. Sa espiritu o kamaturan, kanang giingon dinhi sa espiritu o kamaturan, ang pulong nga espiritu wala magtumong sa balang espiritu, kundili sa espiritu sa tao. Ang punto dinhi ni Hesus mao nga ang usa ka tawo kinahanglang mosimba dili lamang sa pinaagi sa gawas nga pagpahiuyon sa relihiyosong mga ritual o mga dapit, kundili sa sulod, kinasingkasing. Uban ang hustong tinamdan sa kasing-kasing. Ang paghisgot sa kamaturan nagtumong sa pagsimba sa Dios nga nahiuyon sa gipadayag sa kasulatan ug nakasentro sa pulong nga nahimong unod. Nga sa katapusan nagpadayag sa iyang amahan. Ang amahan, pulong ug Espiritu Santo usa sa espiritu. Ang espiritu lamang sa tao ang tinuod nga makasimba niining Dios nga espiritu. Kung atong itugyan ang atong kabubuton ngadto sa amahan, sama sa gibuhat ni Hesus, sa dihang siya miingon, bisan pa niana, dili ang akong kabubuton, kundili ang amahan. Kita magsimba sa pamaagi nga iyang gusto nga ni kanato. Salamat og maayong adlaw.